Maayong gabi, mga higala, mga kaparentihan, mga katrabaho, all over the world, all over the world. No? So, eto matulog kining gagabion. Ah, kita magabasa og pipila ka mga pulong sa Ginoo isip pagpadasig sa ato nga espirituhanon, no? Kay usahay daghan kay ta og panahon sa kalibutan, sa panahon sa social media apan di ta makabasa sa pulong sa Ginoo. Unsay giingon sa Mateo 5:4, dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang, no? Dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang kundi mabuhi usab siya sa pulong sa Dios, no? Munay ka kuan mga igsunan nga ang tao kinahanglan mobasa gid ta og Biblia aron kita madugangan ang ato nga kaalam unsa gyud ang gusto ipasantok sa Ginoo sa matag usa kanato, no? Kanang verse nga akong pagbasa karon sa Mateo, kitang tanan adunay mga problema sa kinabuhi. Pero mga higala, mga kaigsunan, dili kita mabalaka. Kay the more kitang mabalaka, atong gi-question, no? Atong hatagan og rason nga ang Ginoo daghan na siya gihimo alang kanato. Na siya diha sa Jeremiah 33:3 nga tawgon mo ako ug ako magpakita mutubag kanimo ug magpakitang dagkong mga butang, no? Nga wa nimo hibaluhi. Mao na nga dito mabalaka kay kung kita mabalaka atong i-question ang gahom sa Ginoo. Although as a human being napatay kasing-kasing nga tawhanon, ato lang gid kanunay ihatag sa Ginoo ang tanan. Sa kanunay ato lang gyud nga isangko sa Ginoo ang ato nga mga problema sa kinabuhi. Ingon diri nindot kayo mga higala. Ingon diri sa Mateo 11 verse 28. Ingon diri ako basahon sa Biblia. Umari kanako kamo tanan nga nabudlay ug nabug-atan ug pagapahulayon ko kamo. 29. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo ug pagtuon kamo gikan kanako kay ako maagop ug mapaubsanon sa kasing-kasing ug makakaplag kamog pahulay alang sa inyong mga kalag. 30. Kay masayon ang akong yugo ug magaan ang akong luwan. So mo ni ang nasulat sa Mateo 11 bersikulo 21 28 verse 29 ug 30 mga kigsunan, no? So ingon diha dili kita mabalaka, no? Isangon nato sa Ginoo ang atong lulan. Kung ano kay problema sa panalapi ay kabalaka. Kay ang Dios siya tag-iya sa kalibutan. Siya ang gahimo sa tanang butang nga naa sa kalibutan. Di kita ang mabalaka mga higala, no? Kung ano ka problema sa balatian, himo ang inspirasyon si Job, no? Si Job mga kaigsunan mga higala sa iyang kabtangan 7,000 ka mga kahayupan, 5,000 ka mga karnero ba to nga nangamatay. Apil lang iyang mga anak nga wala. I-question pa siya sa iyang asawa nga biyain ay mo Ginoo. Pero unsay ingon ni Job indot kayo. Job uno-uno ingon diha. Hubo ako ning gawa sa kalibutan, hubo usab ako mobalik sa Ginoo. So wala siya mawili mga higala sa iyahang kabtangan, wala siya mabalaka sa kanini ang natabo siya ang kanabuhi ang kabahaw gikan sa ulo hangtod sa lapalapa kay nganuman. Siya ang giingon mga higala. Hubo siya. Literal, hubo gatang gipanganak. Ug pag-abot sa panahon, bisan unsa pa man ang imong kabtangan sa kalibutan nga imong gikuptan karon. Ug ang tawo mo panaw man gyud sa walay gitakda nga panahon oras. Managiingon diha mga higala,
nga hubok pud ta tanan, no? Hukasan kita og mga kabtangan, wa gid ta magdala mapupho gikan sa kalibutan daluan pa sa atong lubnganan ug mobalik gid kita sa abog. Sumuni ang saad sa Ginoo kung kamo adunay mga problema o lulan sa intong nga kinabuhi, panglawas, isangko sa Ginoo. Problema sa panalapi, isangko sa Ginoo. Atong himuon mga kaigsunan ang pagbadasig sa ato nga kinabuhi, ang pagkaon sa pulong sa Ginoo mga higala. Adiin kani nga pagkaon sa Ginoo, mga pulong sa Ginoo may maghatag kanato og kanini ang kalagsik sa ato nga panglawas, sa ato nga espirituhanon nga always gid ta musik gid sa Ginoo, always gid ta nga mo duol modangop sa Ginoo sa ato nga pang-adlaw-adlaw nga ginahimo. Sa ato nga mga problema, Dios gid ang ato nga sangkuan, no? So aya ko mo end sa ako nga pagpahat sa kanini ang pagkaon nga espirituhanon, akong kantahon mga higala ang kanta nga usa kini nga favorite song nako nga nagahatag kanako og kanini ang kadasig ba nga kani siya ako nga sa kanunay nga ginakanta tungod kay madasig ko ani nga kanta mga igsoon sa ato nga kinabuhi wa gid kalaing tutukan, no? Only and only Jesus Christ. Diin siya nagpakamatay kanato kanimo ug kanako nga atong tanan aron ikaw mapasaylo ug makabaton sa kinabuhing dayon, no? Huwag taon rin naguluhan kani og tutok kang Kristo, no? Ayun diri. Anto. Oh. Wala nga kanta melody, no? Ingon diri oh. Nganong nagalagad ako nimo, nag-antos ako tungod nimo, gitamay ako nila tungod nimo, kay kasing-kasing ko nangandoy nimo, kalipay ning kalibutan gitalitan ko, langit ang hinungdan kay moadto ako, kalipay ning kalibutan lumalabay lang tutok ang Kristo, kadaugan maangkon mo, mga butang ning kalibutan kakawangan, wala ako nila magkinahanglan, garbo ug kadungganan gisalikway ko, kay ganti kaluwasan gihandom ko, kalipay ning kalibutan gitalikdan ko, langit ang hinungdan kay moadto ako, kalipay ning kalibutan lumalabay lang tutok ang Kristo, kadaugan maangkon ko, kalibutan natong gipuy-an lumalabay lang, daotang binuhatan sa Dios gidumtan, kitang tanan mga tubang sa hukmanan, sa pag-abot unya sa katapusan, kalipay ning kalibutan gitalikdan ko, langit ang hinungdan
kay moadto ako kalipay ning kalibutan, lumalabay lang tutok ang Kristo, kadaugan maangkon mo. Tutok ang Kristo, kadaugan maangkon mo. Muna mga higala, wa ta lang tutukan sa ato nga kinabuhi, ay pagtutok sa imong isig katawo kung unsa iyang gibuhat, but always uh, looking God sa ato nga samtang ikaw naa pa sa kalibutan, no? Always gyud ta nga atong i-align ang ato nga kinabuhi ngadto sa Dios, no? Ah, Mag-aampo kita nga aduna kitay maayo nga panglawas, no? Ah, Ingon pa sa quotation nga akong nabasa, ah, mag-ampo kita sa kanunay nga maayo ang atong panglawas, no? Ingon diha, no? Sa quotation nga I remember the quotation of Jet Li ba to? And he say, uh, don't pray for an easy life, but pray to endure the difficult one. No? Di kita mag-ampo nga na doon natin kanabitong kaharuhay ang kinabuhi, kundi mag-ampo kita mga higala nga kita makalahutay hangtod sa katapusan ng yugto sa itong kinabuhi. No? Muna kanindot kaayo. Kaya naman, kung kita malahutay, na nagakupot, naghawid ka sa sid-sid sa Ginoo, bisan maglisod ang imong kinabuhi, tagkag mga pagsulay. Pero kung naa ka Dios nga imong gikuptan, imo nahimo nimo nga kanini ang angkor, di gid ta mawala mga higala, no? So dawat taman og maayong gabi, good night sa tanan. Dalaygon ang Dios.